Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, nga kalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga moyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo mga igsoon, aron niya pagyampo sa Ginoo ato. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon o tagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
Magampo kita. Tunhay ug makagagahom nga Dios, gipaila mo sa solemning tagi si Kristo nga imong pinalanggang anak, sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuton ta kanimo ang imong sinagop nga mga anak, nga nangataw pag-usap pinagi sa tubig sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo ningon, tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya justisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit ni mutuaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang o matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo, aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan, uban sa tanang katawhan, o himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagbabuka sa mata sa mga buta, o pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangitngit na bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa imaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa imaya nga angay sa iyang ngalan. Simbahang Ginoo diya sa balaan nga saput. Ang tingog sa Ginoo anaa ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapat nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan. Harianon ang tingog sa Ginoo.
nagadalugdog ang Dios sa himaya. Ug diha sayang templo, ang tanang nagaingon, himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono, nga hari sa kahangturan. Bindusnan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon nailako na nga ang Dios, walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya, ug nagbuhat nga matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan, sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo, nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel, ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait, pinaagi kang Hesukristo, nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus, nga narasarit nun, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit, ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinudlugigan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea, aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mobunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay mong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo? Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa ni uyon si Juan. Sa pagkahuman gayud og bunyag kang Jesus, mihawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit og nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsa daw sa lampati og mitugdon kaniya.
ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo, maglingkod pa rin. Mayong buntag kanatong tanan og Viva Pit Señor! Maigsoon, kung tanawon nato ang atong mga kaugalingon karon, atong makita ang atong pagkalain-lain. Kita nagagikan sa nagkalain-laing kahimtang sa kinabuhi. Nagagikan kita sa nagkalain-laing dapit o kaha nagkasulti lain-laing pinulungan o nagapakita sa mga talagsaong kultura, kasinatian, kahimtang sa katilingban. Bisan pa man sa tanan niining kalainan, kita usa. Nagkatigom kita karon isip usa ka katawhan sa Dios aron pagadaygon, pasidunggan ug himayaon ang batang Jesus, ang Señor Santo Niño. Amen? Ang tema sa Fiesta Señor karong tuiga, in Santo Niño we are one. Sa atong mga nadungog sa gikan sa unang adlaw sa atong nobinaryo, nga kining maong tema nag-uyon sa motto sa atong Santo Papa Leo, in the one we are one. O kining pahayag base sa gisulti ni San Agustin sa iyang exposition on Psalm 127 nga nagkanayon, these Christians with their head who ascended into heaven are one Christ. It is not he one and we many, but being many in that one, we are one. Mga igsoon, gipadayag kini ni San Agustin aron sa paghulagway sa usa ka simbahan. Ingon niya nga ang simbahan is totus Christus, the total Christ, ang bukos ug tibuok nga Kristo. Si Kristo mao ang ulo, kitang tanan mao ang iyang lawas. Nga bisan daghan kita karon, usa kita diha kaniya. Diha sa usa ka Kristo, kita usa. Kita daghan apan usa. Tungod kay kitang tanan nakahugpong diha kaniya. Maigsoon, ang tinuod nga panaghiusa makita lamang diha kang Hesukristo, ang Santo Niño. Gawas kaniya ang atong mga kalainan, our differences, nagkabahin kanato. Apan diha kaniya ang atong mga kalainan nahinumong mga gasa nga nagapalambo sa atong kinabuhi isip usa ka simbahan, usa ka lawas ni Kristo. Kini nga kalugan maigsoon nagahatag usab og kahayag sa atong kinabuhi isip usa ka simbahan. Diin nagapahinumdom kanatong tanan nga atong hiniusang panaw magsugod kang Kristo o mubalik kang Kristo. Mao kana ang hinungdan nga si San Agustin miingon, our heart is restless until it rests in you, O Lord. Gibuhat mo kami, O Ginoo, o ang among kasing-kasing dili mahimutang hangtod nga kini mopahulay kanimo o diha kanimo. Ug atong matikdan mga igsoon nga si San Agustin miingon, our heart, not our hearts. Ang among kasing-kasing dili ang among mga kasing-kasing. Kay ngano man tungod kay diha kang Kristo, kita usa ka lawas.
ang totus Christus. We are one body of Christ. And so, there is only one heart beating. Our hearts beat as one, longing for the same Lord and journeying toward the same hope. Isip usa ka simbahan, usa ka lawas ni Kristo, ang atong mga kasing-kasing nagapitik isip usa. Nagapangandoy sa mao nga Ginoo ug nagapanaw padulong sa maorang paglaom sa kaluwasan. Karong Domingo ha mga igsoon, tapuson sa simbahan ang panahon sa Pasko pinaagi sa pagsaulog sa kapistahan sa pagbunyag sa Ginoo. Kini nga kapistahan usa ka dakong pagpadayag, usa ka epipania kung kinsa gayud si Jesus. Sa iyang bunyag dito sa suba sa Jordan, gipadayag si Jesus isip ang Kristo, ang pinili. Din makita nga ang Dios anaa diha kaniya ug nagalihok pinaagi kaniya. Ang bunyag ni Jesus dili alang sa paghinulsol sa sala, kundi usa ka buhat sa pagpaubos ug pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Kini mao ang sinugdanan sa iyang mission as the suffering servant of God. Ug mao kini ang gisulti sa Ginoo pinagi ni propeta Isaías sa unang pagbasa. Ania ang akong alagad, akong pinili o gikahimot-an nako pag-ayo. O kini gipamatud-an sa atong ebanghelyo karon nga adunay tingog sa Amahan nga miingon, kini ang akong hinigugmang anak, ang akong gikahimot-an. Maigsoon sa atong paghandom sa pagbunyag sa Ginoo, gidapit usab kita sa pagpamalandong sa atong kinabuhi isip mga binunyagan diha ni Kristo. Una, ang atong bunyag nagapadayag sa atong pagkahiusa kang Kristo. Tungod sa bunyag, nahimo kitang mga anak sa Dios. Nahimo kitang mga manununod sa gingharian. O gihugpong kita kang Kristo na kitang tanan nahimong sakop sa iyang lawas usa ka simbahan. We are united in Christ. As St. Paul said, we have been baptized into one body, the church. There is one Spirit, one Lord, Jesus Christ, one hope, one faith, one baptism, and one God and Father of all. Ang atong bunyag nagapadayag sa atong pagkahiusa kang Senyor Santo Niño. Ikaduha, ang bunyag nagpadayag sa atong misyon. Ang pag-ila sa atong pagkabinunyagan nagpasabot sa pagdawat sa responsibilidad sa pagtuman sa mga saad nga atong gihimo o gipadayag sa atong bunyag. Pinaagi sa sakramento sa bunyag, nakigambit kita sa mismong kinabuhi ug misyon ni Kristo. Kini ni pinumdum kanato maigsoon nga ang atong pagabinunyagan nagtawag kanato sa panaghiusa. This reminds us of our mission to foster unity. This unity is not based on status, culture, uniformity, and political beliefs or preferences. Rather, it is founded on faith in Christ, whom we venerate as the Santo Niño, the humble and loving God who chose to dwell among us as a child. Ang pag-ingon nga in Santo Niño
we are one. Nagpasabot maigsoon nga kinahanglang atong puy-an ang atong pagkabinunyagan diha kang Kristo. O ipakita nato kini sa tinuod o konkreto nga paagi. O kini mao nga hagit kanatong tanan karon sa atong debosyon diha kang Senyor Santo Niño. Sa kalibutan nga nasamdan sa pagkabahin-bahin, pagkawalay pagtagad, kapintasan o pagdumot, ang atong debosyon sa balaang bata, nagtawag ka nato og mahimong buhi nga timaan sa panaghiusa. Kini naghagit ka nato sa pagbuntog sa mga babag sa panaghiusa, sa pagsalikway sa mga batasan nga nagapahilayo, nagapasakit o nagsalikway sa uban, o sa pag-ayo sa nabungkag nga mga relasyon, pinaagi sa pagpinasayloay, pagpaubos, pagpakita og kaluoy, o sa pag-atiman sa mga kabos, pagpanalipod o pag-amping sa kinaiyahan o pag-alagad sa uban. Ang pagkahimong usa diha kang Santo Niño, mga igsoon, nagpasabot sa pagpili sa gugma, kaluoy o kalinaw matag adlaw, ilabi na diha sa atong relasyon sa atong isig kaingon. Hinaut mga igsoon nga isip nagkahiusang simbahan, usa ka lawas ni Kristo, ang totus Christus. Ang atong mga kasing-kasing mupitik isip usa, samtang kita nagkahiusa diha kaniya. May our hearts beat as one with the love of Señor Santo Niño as we journey together on the way to God. Hinaot nga ang atong debosyon sa Santo Niño magpalawom dili lamang sa atong pagtuo, kundi usab sa atong paghigugma ug pag-amuma sa usag-usa. Aron ang kalibutan makakita gayod nga kitang tanan diha kang Senyor Santo Niño usa. Amen. Manindog ang tanan, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bubalik siya nga mahimayaon, aron panghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya og gihimaya, ug gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagkaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, usa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa dihang ang Ginoong Hesus mihawas gikan sa tubig sa Jordan, ang Espiritu sa Dios mikunsad kaniya daw sa lampati.
ug ang tingog sa amahan miila kaniya ingon nga iyang pinalanggang anak. Isip mga anak sa Dios pinaagi sa bunyag, ihiusa nato ang ato mga pag-ampo ngadto kang Kristo ang ulo sa simbahan. Diha sa kalinaw mag-ampo kita. Señor Santo Niño, kaluluy kami. Nga ang simbahan ug ang iyang mga pangulo maisugon nga magmantala sa katakom sa atong Kristohanong pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagtuon o pagpamalandong sa mga misteryo sa atong katolikanhong pagtuo. Magpabilin kitang matinud-anon sa mga saad sa atong bunyag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kanunay unta kita nga magpuyo diha sa kalinaw ni Kristo ug dili magpihig o manlupig sa atong isig katawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios nga ibayaw ang halangdong Teofilo Kamomot ngadto sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, makabaton o kahupayan, pinaagi sa tabang nga atong mahatag kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ablihan unta ang gingharian sa langit, alang sa mga igsuon nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluluy kami. Mahigugmaong Dios, imong kabubuton nga maluwas ang tanang katawhan o mahibalo sa imong kamatuoran. Tabangin kami sa pagkamatinud-anon sa imong tawag dinhi kanamo isip imong mga anak o sa pagkaplag o kalipay diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawa ang sakripisyo gikan sa imong mga kabuhot alang sa pagdayeg ug maya sa iyang ngalan alang sa nagapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga gasang gihalad ato sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himuang ang mga halad nga sa mga nagtuo kanimo. Dawaton ta nga sakripisyo diha niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang ayg matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi ni ining katingalahan nga mga misteryo gipasabot mo didto sa Jordan ang bag-ong bunyag. Aron tungod sa tingog nga gikan sa langit katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo. O pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati.
Gidihugan mo si Kristo nga imong sulugoon, aron ilhon siya sa mga tawo nga ang Mesiyas, nga gipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug maalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo,
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinudumi Ginoo ang imong simbahan sa tubok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usabang mga igsoon nga nangamatay, nga malaumon nga babanhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himuang kami nga ngayan makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Jesucristo lang ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta karon ang atong panagdait o panag-inigsoonay.
Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apan Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo, Ginoo, nga pasayloon mo unta kami. Kami nga namati nga matuohon sa imong bugtong anak, pagatawgon ug mahimong tagayod nga imong mga anak. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis uyamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakataw ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibasla nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylua nga akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama. Hayagi og liguna ang akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaotunta nga tinabangan sa imong grasya, matuman nako kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Señor Santo Niño, nga mahigugmaon uyamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan ug nagsimba kanimo matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagaday ug nagkaampo ako kanimo nga hatagan ako sa imong grasya ug sa gipangayo ko niining nobena. Kung mahiangay sa imong kabubuton ug makaayo sa akong kalag sa pagdangat sa himaya sa langit. Amen. Ikaapat nga adlaw pangamuyo. O Jesus nga maluluyo no yamot, nga gipahayag mo sa imong santos nga ebanghelyo sa mga tao nga nagpuyo dinhi nining nasud, aron mogula sila sa mga kangitngitan sa sala, ug muadto kanimo nga matuod nga kahayag. Nagasimba kami kanimo uban sa katilingban sa mga potestades, nga gipaambit sa imong gahom batok sa tanang mga kadautan, ug nangamuyo ako kanimo nga tabangan mo kami sa among kinahanglan sa pag-alagad kanimo aron makadangat kami unya sa imong himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Señor Santo Niño nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug mga petisyon niining Eukaristikanhong selebrasyon. Magampo kita, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa pagkigugma. Nagluhod ako ug nagasimba karon sa imong kamahalan. O nagaampo kanimo nga itugot mo nga panagdait ug panaghiuyon sa mga kaharing Christians. Namdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga herehes o mga sistematikos.
aron makailaw nga nagsimba sila sa imong pagka-Dios. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Tapahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug hatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta o sa pagkimaya kanimo sa langit. Amen. Daigon ug sa ulugon ta ang sinimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pagkatapusang panalangin, aduna kitay mga pasalamat. Sa ngalan sa Tanang Kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing ug mainit natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 5:30 sa buntag nga misa novena niining ikaupat nga adlaw sa novenaryo. Sa Mass ug Pilgrim sponsors, praying communities, florist of the day, ang Amici Musikurum Choral, tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug deboto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan masipang pakpak pasalamat. Pasalamat usab ngadto sa ilang mainiton o kinasing-kasing nga pagpangama, pagserbisyo, pagsuporta o pagdawat sa mga responsibilidad isip hermano o hermana mayores karong tuiga. Si hermano mayor Mr. Edgar Mary Sarmiento o hermana mayor Mrs. Jennifer Helen Wiggle Sarmiento, masipang pakpak alang kanila. Pasalamatan usab nato ang mga parimikong selebrar ni ining Santos nga misa karon atos lang hatagan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist, ang National Vocation Director sa Agustinian Province of Santo Niño de Cebu, Philippines, si Reverend Father John Jericho F. Mier, OSA, laing masipang pakpak. Ug labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidungan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga Batang Hesus, si Señor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ang Señor Santo Niño. Daghang salamat o palihog manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon. Magampo kita. Amahan sa langit, nagadaig kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon kining mga kahimanan sa debosyon. Utudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing o magligdong nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo amahan, pinaagi ni Hesukristo among manuluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulog atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Señor Santo Niño manalipod unta o manalangin sa atong nasod upan sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiyaw ta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan ta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bukuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug pansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong longsoranon. Salamat sa Dios. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!